Gilibot ni Jose Abad Santos Mayor Jason John Joyce si DSWD Secretary Rex Gatchalian sa mga pamilya sa Jose Abad Santos, Davao Occidental nga apektado sa magnitude 7.8 nga linog o gilampur na sa baha. Gihimo kini isip inspection kagahapon Hulyo 19, 2026 aron ma-assess ang gikinahanglan sa mga residente nga nakasinati og sunod-sunod nga trahedya. Kuyog sa inspeksyon ang mga opisyal sa ubang ahensya sa gobyerno, sundalo ug pulis. Giadtuan sa team ang Ground Zero sa Barangay Butulan ug Tent City sa Sitio Kitabo, Barangay Sugal, Camp Lemon ug Sitio Kilakay, Arangay, Butulan ug nahimamat gyud ni Secretary Gatchalian ang mga pamilyang apektado. Nakita ni Secretary Gatchalian ang gikinahanglan sa mga tao ug gipasalig niini kang Mayor Joyce pag-apod-apod og modular tent sa mga pamilya kansa mga balay ang guba sa linog. Gisulti sab niini ang pag-apula sa pagpalit og dugang modular tents nga 2,216 kabuok aron maapod ang mga naapektuhan sa trahedya. Ang pagbisita sa DSWD sa mga apektadong pamilya usa ka pagpakita sa seryosong aksyon nga himo no pagtuman sa pasalig sa national government sa mga nanginahanglan hilabi na sa pagbangon og balik sa mga residente sa Jose Abad Santos. Gisiguro usab sa DSWD na makaabot gyud sa matag pamilyang apektado ang assistance sa gobyerno. Peng Alinyo, News 9 Philippines. Stay safe.